nagpasabot niya, nakamuuyo na sila, mga higala, sa desisyon sa Korte Suprema. Dili tanan, no? Dili tanan mga higala, mga abogado o mga huwis o kanang mga nasa ilang profesyon ba. Uyon sa desisyon sa Korte Suprema. Nagya po na yung mga dissenting opinion, nagya po na mga higala yung mga kauyon, pero usa ka kumon mga higala nila diha. Uyon man kaudili sa kini mga higala ang desisyon sa Korte Suprema. But you have to respect, kinahanglan nimong respetuhon ang desisyon sa Korte Suprema bisag dili ka uyon. No? Bisag dili pabor sa imuha. Kinahanglan nimong respetuhon ang desisyon sa Korte Suprema. Yan naman, granting labi na mga higalag unanimous. Kay mo ingnon maguni mo mga higalag binugo ang desisyon sa unanimous. Tabla ra kay niingon kag i-question nimo ang kredibilidad alang nang lingkod diha. No hinumdumi nga dali ra mas senador ha. At least mga higala on the level. Mas dali mas senador kaysa mahimong associate justice. Ngano man? Ang baga senador, wa man na nag-require mga higala og wa man na nag-require og kuan diha. Kining Bachelor of Arts major in something. Ang uban niya ni karon basta mailang ka mangawat mga higala, mga una may kamangatik. Unsay ba maagi aron mo dugay kas politika? Una, may ka mangilad. May ka mangilad, may ka istorya ka na, lusot ka na. Oh, may ka manghatag ka na. Kaduha, may ka manghatag. And in order for you to remain, mga higala, in the position, may gyud ka mangatik. Oh. Ikaw pat na lang mga katropa, idugang na nato, may ka mo English. May ka mo English, kaya bahalag way unod, at least English. Diba? Kamantay ka sa mga senador, mga higala, o mga kuan, opisyal. Bahalag way unod ang istorya, mga igsoon, basta naka-English. Oh. Importante na eh. Ano din nun, may gala nga, pagtanaw, ay, di good, basta-basta, kuyag yung pangutok yun. Kuyag yung tirada. Gwapo yung kayo kamada yun. Pero di ito. Wala ito yung unod, mga higala. Suntown Vitamin C. Mabibili sa lahat ng mga butika nationwide.